nindot og kuha ang side mirror sa mga brand original nga side mirror no nindot. Kato si GB nindot tig side mirror original. Basta gyapon sa drive-an relax ba? Relax gyapon dai siya. Ay nako. Mura gyapon tanig naka sniper. Di lang ko sure sa angkas ano niya. Mabala na to ninyo mga bay kay angkas tong partner pagbalik. So wani siya kabalo mga bay nga lahi nga motor. So ako ni siyang i-prank karon. I-prank na ako magparking ko dito. Kung makaila sa akong helmet, matik mailhan jud ko pero di ni kaila sa helmet halaka. Ni taligsik panoon. Matik ini mga bay. So kita-kits ta dito mga bay. Kay murag ni taligsik ko murag magpasa tong GoPro ani. Ay nako. Apuga gini mo ning GTR ay apug. Pag naka-drive og XR mga bayan sa ba? Wala man niligo ko ng XRM. Abi ko skang ikinta oh. Okay, top speed kinta rin. Kinta. Mabutog 120 ang kinta ba eh. Mabutog 120 ang kinta ni ba? Kusog ning motora 120 tungas gito. Habog juga ko mga bay tanawang reader ko daw. Pero kurang kinangawan. Habog siya oy. Kuyawa kayasa ning motora oy. Reader oh. Ang labi ang reader ha. Reader oh. Abuga kay nako oy. Abuga ning motor oy. Inanay dyan eh. Labi ang reader. Buguya ning motor habog din no. Habog din ning reader ba? Apa ko? Ay habog ang reader habog din kay ning GTR habog siya mga bay. Mapil ginako habog siya. Oro reader oh. Ang labian oh. Mapo kayo siya oh. Habog eh. Kuya ning motora inani din siya. Paguhan mo ko siyang height eh. Habog siya tinuod. Kaya sa suga yung suga eh. Naka-rim up na ni ba? Naka-rim up na ni ba? Mulaya to eh. Limiter ay. Di pa kusog ay kusog yung reader mga bay. Buyag hurot ng limiter. Kusog ay kusog ang reader yan. Di ba lagi makakaya ni mga reader no. Kusog yan. Kusog ay. Di ba kaya ay kusog. Samunta kayo naka-spook no. Kusog ay kusog. Purot ang limiter eh. Abi na kung napay kabuga ba. Purot ang limiter eh. Purot ang limiter. Di makaya, di makaya. Puro buyag sa mga bay mulayat. Mulayat sa mga bay. Bakal ito ni magbuhay ang clutch. Layar kay basta din mo kabisado ang motor mga bay pag dili mo. Ay mahadlo kag layout ba. Di makaya si Raider. Dito mo parking sa kilid oh. Dito magpaila.
Sige na sa dial. Sige sa dial mga bay. Oh. Sige sa pangutana sing kauban. Oh. Sisig dial. Tiks na. Oh. Suko na ron sa putong na bagay. Suko na ron. Masuko na ron. Tiks siya, ka. Wala tanda mo, tiks na ron. Oh, dial. Hindi ko matawagan siguro. Kaya nag-video ko. Pero mapop up ni mga bayog tawagan ko. Wala ni ron, mapop up man eh. Wala, di siguro ko makontak ba eh. Oh, si dial. Di siguro ko makontak ba. Lala. Siguro kayo na ba? Sa puton ginaron. Sa puton na bagay na. Oh. Dili siguro ko makontak ba eh. Dili siguro ko makontak. Ano ka? Hindi, arang ko. Ako bago na kong kuha ganina. Ay, naman kailangan sa helmet. Sorry ka. Ganina lang ko sa video si Mama. Sorry ka ba, magkaila. Bago na kong kuha ganina. Ganina pa rin, girilis ako Ganina pa rin girilis. Kuha na ko. Bago kinakukuha, gawin. Girilis. Naunsa. Ganyan, girilis na. Girilis na ganina. Girilis? Ganina, ni Udto girilis ako Ano yung ipabisihan ganina? Tara. Sniper 150. Puro to sniper 150 ha na angkas. Kaya pa ni makapas. Kaya ba makapas? May angkas. Hindi ka sa kapas ba eh? Oh. Sakit yung mong dalonggan? Nulam di ka ka-helmet no? Ay bro, buto, sorry. Kusog mo dagan si sniper ba? Di kapas ni sniper no? Han, wa kapas ni sniper. Pilde kita ni sniper ba? Kusog ka ni sniper ay. Kusog yapon si sniper. Giatot tayo ni angkas. Pariyamay ni angkas. Lupig ko si sniper na. Sakit sa dalonggan? Kusog na ditong dagana? Ha? Kusog na din dagana to? Kusog na? Nga naman sa hangin? Balay? Kami, mama lang mama. Dungan, panihapon ng mama.